Lamay, maluggalog ka aron ay. Ang pangutan na, wa sa tay kwarta, wa sa tay ka. Ito na ko si Tisoy. Asa man ko? Arero de balerina Tisoy. Ayo. Ayo, Tisoy. Ayo, Tisoy. Ayo, Tisoy. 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 Magsamit ang itaro. Kasayo pa, Unsa may tuyo nimo? Nakoy tuyo nimo. Unsa kay tuyo nimo? Ha? Abliyas ako, nakoy tuyo nimo. Sige, pabuta ko. Ay, kasakit sa kong lawas Ali dire, dayon. Unsa may tuyo nimo ba? Ali. Unsa may tuyo nimo? Unsa tuyo nimo? Nakay ka diya. Manuggal ka na. Nya karon mangita kag nako. Mangita na lang ta. Adlaw, ya kung naay ko tayo makita, ato lang kanon. Atong ipanungog tarik. Pagos pangusog ko, lawa. Mangya kung motor wala ra maunsa. Sakitan na. Nakoy gigipangita gani katong suod nako, atong nanindag man ni. Kato, matag mosuroy pa to balik. Suki ra ba to nako? Wrong timing mga ikaw Kahit magpamukaw nako. Ngano din mo paggabi Basta na ako gigukod gabi Ako na ikaw na to, ingnon lang yati ka kung maayo ko. Sunod din Tisoy, maghinay. Saon man nga di jud malikayan nga yan matumba ta labi na maigking ta. Wrong timing sa gay ka. Wrong timing sa gay ka. Ikaw ba kay wrong timing sa gay ka? Bano lang ka kay dako king sugal sa ilang nardo, sa ilang naldo. Ato ilang naldo sugal ta pero dako daging mamusta dito. Labi na siwi na dito siwi. Kung abot ako amigo to nindag man ni, kuyugon dato niya. Ambot wala pa kay ko kaila to nindang manira ko na ibawa na to niya. Ako ito na. Tisoy, adha na lang ka. Pahuway na lang ka para maayo ka. Ikaw bahala para makuha na. Basta ignon lang di ka sunod adlaw. Sa makita mi atong nindaman ni suki ito na ko. Kuig tato narito siya kuhan ka ng pangitaan og kaka ba sa ilang lugar. Makakuan tangad to ka ng makapangita tangad to. Para sugal ta manugal ta sa ilang naldog ilang siwi. May pa-chicks mo ipangita na ko. Chicks ba kuyog ta? Mag-chicks ta kuyog na to si kuan. Si Mike. Sige. Ato di ka lang gawas. Pahuway lang sa ko para maayo ko. Sige Juan. Ignon niya di ka po Juan kung mo kuan ta. Hindi ta ka para manong tagsugal. Salamat kayo sa pagkarinig mo. Pahuway lang sa ako Imo ni saging Okay, amping Ignon na iti kapohon. Sige. Amping Juan, amping Juan Mauni bugoy do, mauni bugoy, mauni bugoy dai, mauni bugoy, mauni bugoy, mauni bugoy, mauni bugoy, mauni bugoy. Na ako sa Lagtang Street, Kuyog na ko birds gagamit diri ang bangis.